Kalawgawas akong baboy dams eh. Di ba nabuntis man to? O bitaw, nga naman ay. Nida ko ang tiyan. Abnormal bang ko koy. Normal mo dako ang tiyan kay buntis man. Normal ra ganino. Bro, ako ra jud kay ang tiyan dams. Kabulo ka pag anak. 36 kabuok iyang anak. Unsa 36? Grabe daghanoy. Hapit-hapit lagi sila sa mong pato koy. Da, naunsa ba din yung pato day? Nangitlog ang mong pato koy. Ay, otro mo puday kang tulingab. Uy, normal mo na mangitlog ang pato? Normal lagi ang mangitlog koy. Pero 50 man sa kabuok. Ah, binuang. Yan napusa tanan. Napusa tanan 50 ka itlog. Pero pag ihap na ko sa piso, sa gatos kabuok. Ah, grabe yan, no? Nga, kambal to tanan. Aw kambal koy uy kay puro gudilo. Aw, sa bagay. Hilo man dyan ng piso sa pato. Pero nailan, ni mo kisip magulangan ato. Aw nailan oy. Kinsa tong piang, mo tay kinamaguangan. Ha? Ano naman? Alangan kang kinamaguangan mo man na mapusa. Siyempre kung mapusa tong uban, barat ugan siya sa tanan. Muna napiyang mo nang ang mapiyang siya ang kinamaguangan. Ay, tama giday no. Ano, ingon mo. Ya, Uy, maligis mo tuhanan ni. kulong ko. Kisa man ni Dams. Unsa naman mo, wala mo kailas kuha. Wala, ikaw man din na Jib. Aw, siyempre, may lain pa. At tibayan nagpurong mani mo jiboy. Nanay motor, nanay helmet, nanay jacket, ay bag. Oh, grabe. Saan yung trabaho ni mo Jib? Nung nakapalit magana tanan. Duda na ako murag delivery ng burger, kinagdadamag bag. Ano daot mo siguro kadam? Puro ligid kaon na sa mga utok ba? Basta porket na nani, delivery na burger. Unsa galing mong trabaho kay ino? Editor ko karon sa mga vlogger diri sa Tagum ba? Eh, editor rin ka karon, kuyawa oy. Adi ko mo to oy, magain ni laptop. Pang editor na mo to laptop. Bitaw po. Aw, laptop. Tanawa sila pambag. Sige po tanawa daw. Dabe. Ha? Naagyo ka, siguro ni... Ay, naagyo ka, ni keyboard o. Wala. Ang katibay. Editor. Biro giday ba? Editor giday siya. Ano? Ang laptop. Naagyo di laptop o. Wala ka ba mo gamit o kuwat ng Apex? Pandami. Ano giday mo? Ay, mo gani no nga. Wala ka na ko kay daghan ko editonon ba? Ah, burita rin kayong jib-jib karoon. Tig-edit din siya ba? Gani. Uy. Itawag ka Damso? Hindi ako kailangan. Ako'y tawagon. Naara man ka diay, napang ko trabaho ba? Galangay-langay ra gid ka. Saan mo nagitawag ka na ba? Basta si Jib. Patay si boss. Ay, Jib! Oy, boss. Haliw ko itong karawas itong motor, be. Padung ko mong duty, ba? Ang hugaw kong motor. Oh, ana, ramay boss, may problema. Pero tayo sa, nabay itong mga gamit. Kung nabay laptop dito sa bag, basing mawala, ibili ni mo sa dalan. Aw, ako rin bahala to boss. Di lagi to mawala. Amin niya, bebe. Tara, oh. Magdali ko na. Oh, sige boss. Ang gamit, basing mabilin. Oh. Kailan mo na, Jib? Oh. Busing na ko na. Kami na tayo kulita, ba? Nalit ako sa trabaho. Ama ka naglakaw-lakaw. Uli, ang boss. Uli, sa mata, hawa na, kamulakaw na ko. Kung ano na, bring mo ni bag. Ay, alam di maabre, boss. Nga, nanginambog man na siya nga, ihado ng laptop. Kung sa iya nga, giisyo na sa mong kumpanya. Agoy, nagbugal-bugal. Sorry, boss, tara boss, oh. Nalit, trabaho. Bag. Agay, nanginambog. Di mo day iyaha. Yagi ko, iyang inangkon.